Ania ang mga nag-unang panghitabo o kalambuan gikan sa lalawigan sa Subo. Mipasar og resolusyon ang Hunta Probinsyal kaganiha Setyembre 6 nga nanawagan ngadto sa Department of Health nga punan ang supply sa mga bakuna alang sa mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Subo. Kini human na obserbaran nga daghan ang gustong magpabakuna apan nagkuwang ang supply niini. Ang taho ihatod ni Sheila Gravines. Nanawagan ang Hunta Probinsyal sa Department of Health sa kauluhan nga dugangan ang supply sa mga bakuna alang sa lalawigan sa Subo. Mipasar ang Hunta Probinsyal og resolusyon atol sa ilang regular session kaganiha Setyembre 6 nga giduso ni Bukal Christopher Dong Baricuatro sa ikapitong distrito. Matud ni Baricuatro nga sa nakalabay nga mga semana base sa iyang naobserbahan, daghan na og gipahimutang nga vaccination centers dinhi sa Metro Cebu apan ubos kaayo ang gidaghanon sa nabakunahan. So, ang bata sa batana is mga tao is either di magpa-vaccine or mamili sila sa brand. Whereas dito sa province unta, medyo okay naman ang supply. Pero kung sobra-sobra diri sa Metro Cebu, why not allocate na lang ng DOH dito sa province? Dito, lagi mamili pero mas less ang PPA. Mas dagan ganahan na magpa-vaccine na hindi na mag-choose sa brand. Nagtuo ang bukal nga tungod sa bag-ong variant sa COVID-19 nga mao ang Delta variant, daghan ng mga tao ang gusto nga magpabakuna sa probinsya. Hopefully sa resolution namo na makita po na ang DOH na pwede pa posible pa mapunan pa ang sa province. Miawhag usab siya sa mga tao nga wala pa magpabakuna nga dili magduha-duha sa pagpabakuna. Atol usab sa session, gipasar usab sa Hunta Probinsyal ang resolusyon nga giduso ni Bukal Glenn Soco nga nagpalanog sa mga sentimiento o kabalaka sa pribadong sektor, labi na sa naapektuhan nga mga pamatigayon sa gipatuman nga quarantine restrictions. Sa iyang privileged speech, gipadayag ni Soco, chairman sa Committee on Commerce and Industry, nga adunay mga pulisiya nga gipatuman sa nangaging quarantine risk classification nga dili na mohaom sa kasamtangan nga kahimtang karon tungod kay apektado na kayo ang mga empleyado ug mga pamatigayon. Niawhag ang Hunta Probinsyal sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ug ubang policy makers nga i-review ang mga pulisiya nga gipatuman niini. I could feel really the effects of these policies, which to me, at this point in time, Madam Chair, is already very restrictive. It is no longer adapt to the times, especially that we have already been in this pandemic for almost 2 years. Meaning to say, kung sa'yo i-apply before, may no longer apply now. Grabe na yung kaluwi ang ato ang mga kaisunan. There has to be open-mindedness already of our policymakers, including this body, as to the current state of the businesses and our workers. Si Soco usa ka magpapatigayon sa wala pa mahimo nga board member sa ikaunom nga distrito. Sheila Gravines, Balita sa Subo. Isip suporta sa paningkamot sa lalawigan sa Subo, batok sa African Swine Fever. Mihatag og mga ekipo ang Department of Agriculture sa Rehiyon 7 ngadto sa Kapitolyo. Sunod semana, muhatag usab sila og mobile laboratory nga gamiton pagpakigbatok sa ASF. Nakadawat ang lalawigan sa Subo og mga surveillance and testing kits batok sa African Swine Fever kon ASF virus gikan sa Department of Agriculture Region 7. 500,000 pesos ang kantidad sa maong ekipo nga gitugyan ni DA Executive Director Salvador Diputado ngadto ni Gobernador Gwendolyn Garcia karong adlaw. 30 ka mga ASF surveillance kits ug lain-laing mga tambal ug vaccine alang sa mga hayop, dewormer ug disinfectants ang dala ni Diputado kaganiha sa iyang pagduaw sa Kapitolyo. Hayan makadawat usab ang probinsya og mobile laboratory clinic nga nagkantidad og 5 milyones ka pesos. Ang pagtugyan sa maong mga ekipo kaparte sa anti-ASF campaign sa DA dinhi sa probinsya sa Subo nga nagpabilin paghihapong ASF free. Nagpinirmahay si Garcia og diputado og kasabutan alang sa paggamit sa maong mobile laboratory clinic nga ihatag sa DA ngadto sa Kapitolyo. Matud ni diputado, gitinguha nga sunod semana, ma-turnover na dayon ang maong mobile clinic. Karong hapuna atong gi-turn over sa
province of Cebu through Governor Gwen Garcia ang mga surveillance and testing kits para to sa appeal to siya sa atong anti-ASF campaign, no? Anti-African Swine Fever campaign nga og mahimo prepared daan ang atong probinsya nga mo deal sa maong problema kung pananglit moabot gyud ang time nga masudlan gyud ta. So kining atong gihimo proactive measure ni siya in support sa atong programa ni Secretary William Dar na ready and prepared gyud ta all the time nga budil sa maong problema kung in kaso man gani nga makasud gyud siya diri. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Mubalik ang Caravan of Government Services ug ilunsad ang ikatulong hugna niini karong semanaha didto sa isla sa Bantayan. Ang taho ihatod ni Eleanor Valeros. Laing Caravan of Government Services na usab ang ipahigayon sa Kapitolyo. Nining higayuna mas daghan pang serbisyo ang ihatod ngadto sa mga konstituwente sa lalawigan. Sugda na ikatulong hugna sa Caravan of Services karong semanaha didto sa isla sa Bantayan. Gawas na naanda nga halad kang lolo ug lola nga maong pagpanghatag og vitamins, food packs ug uban panggasa sa mga katigulangan, pagpangapod-apod ug assistive devices sa persons with disabilities o PWD, ug pagpanghatag og mga vegetable seedling, ilunsad usab sa Provincial Social Welfare Development Office kon PSWDO ang mini tindahan sa Kapitolyo. Ang ibaligya lang gayud sa maong tindahan maong vitamins sama sa vitamin C with zinc, calcium with vitamin D3 ug vitamin B complex na ubos kayo ang presyo kay subsidized man kini sa Kapitolyo. Dulan sa 11% ang maong subsidy hinungdan nga mapalit lamang sa kantidad nga 172 pesos and 50 centavos sa mga bitamina nga nahisgutan inay 192 pesos and 30 centavos. Ang gidaghanon sa mga bitamina sa gitawag og vitamin pack mula na og 30 ka adlaw. Gawas niini mag-apod-apod usab ang Provincial Agriculture Office og indemnity checks ngadto sa beneficiaries niini nga ni-appeal sa Sugbusog program sa Kapitolyo ug kadtong mga aplikante sa Enhanced Countryside Development Program kun ECD. Kahinumduman, nagipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia nga himuon ang tulumanon matag tulo ka buwan o quarterly ang pagpahigayon og Caravan of Services sa Kapitolyo. Kini aron masiguro nga kanunay nga mapadangat ngadto sa katawhan ng mga serbisyo ug kanunay na nga maduaw ni Gobernador Gwen Garcia ang mga lungsod dinhi sa probinsya sa Sugbo. Niadtong miaging mga caravan nag-apod-apod na og vitamins ngadto sa mga health workers nga maugayod ang mga frontliner niining padayong pakigbatok sa COVID-19 nga pandemya. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.